Hello mga sukilabs! Welcome back sa another vlog. This is me, Shati, inyong Gulian girl. Kung ganahan mong mga simple nga adlaw sa usa ka tendera og full-time mama, padayon lang mo og tanaw kay uban ta ninyo karon sa kuhang weekend routine before ko mo-duty sa gulayan. Tara! Weekend feels ata karon mga sukilabs, Sabado man unta, so day off sa tindera. Pero morning ra kay alas 5 sa hapon duty na pud. Mao nga gisulit sa nako ang pagpahuway ug namawi jud kog tulog guys. Pagmata nako, ako na lang usa sa balay kay naka-duty na ako hang husband. Pagtan-aw nako sa oras, hala alas 12 na di ay abi nako sayo pa kaayo. Mao to nga gadali-dali dayon kog lihok kay daghan pa kayo kog buhaton before ko mo duty. Una na kong gibuhat, akong gihipos ang among gihigdaan sa kumbana. Gamay ra man ang buluhaton pero lahi ra gyud ang feeling kung limpyo na dayon ang balay. Human ana pag-abli nako sa akong butanganan sa sinina. Susperting kalata jud guys. Everyday baya ako mag-ilis, labi na akong busy sa trabaho ug sa balay. Mao nga dali ra sad kaayo matapok ang mga sinina. Ingon ko sa akong kaugalingon karon ra jud ni nako tarongon. Akong gipagawas ang tanan sulod dayon usa-usa nako silang gipilo ug gibalik sa ilahang pesto. Gi-arrange pud nako aron masapsay tanawon ug dali na lang pangitaon kung magkinahanglan og sinina. Guys, dangan sa ato ang ganahan og limpyo ug organisado ang balay. Pero sahay ko lang na jud ta og sakto nga storage. Mao nga gusto nako i-share ninyo kini akong gigamit. Folding Oxford cloth toy, quilt, and pillow wardrobe storage box. Kay sa Shopee ra na ako na order og super sulit kaayo siya. Dako kayo siya capacity, pwede nimo butangan og mga sinina, habol, online towels, mga dulaan sa bata ug kumban panggamit nga gusto nimong hapsayon. Nindot pud ang iyang material kay Oxford cloth siya. Lig-on og humok dili-dili magisi kung sakto ang paggamit. Ang ganahan pa jud nako ani kay foldable siya. Kung wala nimo gambita, mapilo ra nimo dili siya makadakog space. Perfect kaayo ni siya para sa mga balay nga gusto og mas limpyo tan-awon ang balay. Sa tinuod lang mas nalipay ko manglimpyo sukad nakagamit ko ani kay dali na kaayo ma-organize ang mga gamit. Dili na siya ma-shuffle ang mga sinina og masayo na pangitaon kung kinahanglan. Kung nangita pod mo og organizer nga dili sakit sa bulsa pero sulit ang quality, basin mauna ni ang para ninyo. Naara ang link sa comment section guys, lantawa lang niya. Human ako og pilo sa mga sinina, nag-arrange na pod ko sa ubang mga gamit aron tan-awon nga mas hapsay ang among balay. Sunod, nang limpyo na lang pod ko sa amuhang hugasan. Bisan kapoy usahay, mas maayo na nga mahuman ang mga bulahoton kay mas gaan ang pamati. Pagkahuman, naligo na lang pod ko guys, suman ako og naligo, giliguan og ilisan pud nako akong anak nga babae kay mukuyog siya sa iyahang auntie sa pagsimba, anticipated mass. Nalipay na lang pod ko nga makasimba siya karon. Pagkahuman sa tanan, ako na pud ang nangandam para sa akong duty sa gulayan kay alas 5 na jud guys. Grabe dali ra kayo ang pagdagan sa oras bitaw daghan kag gihimo. Sa tinuod lang mga sukilabs, dili kinahanglan perpekto ang balay. Ang importante hinihinay lang og limpyo kung naa kay oras. Bisan gamay lang ang accomplishment sa balay, dako na kaayo nagkalipay og kahupayan sa pamati. Lahi ra gyud ang feeling nga mobiya ka sa balay nga limpyo og hapsay unya kabalo ka. Inigulit nimo mao gihapon ang imong maaptan. Ug diri lang sa takutob guys, mao ni ato hang weekend routine karon kay mo duty pa ko sa gulayan. Salamat kayo sa inyong padayon nga suporta og sa kanunay ninyong pagtan-aw sa akong mga videos. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot sa pag-like, pag-follow ug pag-share aron mas daghan pa ta mga sukilabs. This is me, Shati, inyong gulayan girl. Padulong na ko duty sa gulayan. Amping kanunay og magkita-kita ta sa sunod nga vlog. Bye bye. God bless.